yan sa mga alagad sa kanginan Trifon Barilio Morales, and then my partner nga po na ko diri si Randy Dayan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha? Always say a prayer. Gamay lang kaning painumdum ko nako diyan napita sa ato ang labaw magagahom. Atong unahon ang pagpanalangin kaniya. Lord, thank you kayo sa imong gihatag kanamong grasya gyud sa matag adlaw. Pagaligon sa among hunahuna ug sa among panlawas. Thank you kay Lord, ikaw naghatag ning tanan. Okay, salamat. Asap gid ha, asap. Always say a prayer mga kaigsunan. Okay, ako sa diya pagumusta sa kadiyot si Rodi Augusto, no, diha sa Suong Lapu-Lapu City. Si Rodi Augusto. Rod, may papaminaw og sa imong mga ilalay din napita, no? Okay, pamainbahin lang taon ng imong grasya din napita, Lord. Ni Rodi Augusto. Okay. Salamat kay Rod sa imong mga mayong bulan wa ulbulwanong kasing-kasing imong gipamainbahin ng imong mga ari-arian ni napita. Okay. Salamat kayo. Okay, sa mga katawan ni napita. Tingali mapasalamat kami dako diha. Labos tanan sa atong mga constituents din napita. Okay. Ug ni Arnel Kuy dias Mabulo, Mabulo, Cebu City. Kumpare ni Pare Joel Binsi. Kamusta? Konsehal Arnel Kuy. Okay. O sa tanan, nga napamati usab karon sa MCC Bike Shop. Diha gyapon sa Suong Lapu-Lapu City ni Gerald Nursing Insik Ermac og ni Pogi uban pa diyan napita. Okay. Bueno, ato timanon ang kini suwatan po ni kuan. Suwatan po kini sa nagpatago lang sa babae, nagpatago sa ngang Vina. Kinigibatan og duwa sa radyo ni J Badayos. Isuran ang atong sender si Vina. Kini akong problema, bahin ni sa akong manghod lalaki nga grabe ka badlungon. Buotan ba yan ni siya? Apan sa dihang nakat-on na o panugal, diha na misud ang binuang. Bueno ha, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Ikatugan ko na kanimo ang tanan. Naigugma ako, gugma nga kanimo na. Inay sa gupon mo, hiling pagbati ko. Mipahiyom ka lang, o mipahilayo. Kung daw sa kasing-kasing mo, may dapit man ako. Pada sa panumduman mo, pada ng tanan, ayaw kalimut, ayaw pinangga. Ikadua ko ikaw, nga ba't wala? Ninuta, gini mo mukanta dong. Uy, maogid na'y. Nagustuhan ako ni mo dong. Buyag taon na, Bernice Ron. Uy, hala. Uy, hala, bagkulak kinang sista nga imong gigamit dong. Asa na imo ang sista? Ay, taas na eh. Akong gibitay. Taas kwarto. Di naman ka na imong sistang bago. Diyam na sa akong manghod, ni Dado. Kwan, ang tag-iya kunoan eh, mao ang tag-iya itong, ato bang iyang giayo ganyang cellphone? Kanyang ano naamna ni mo iyang sista? Mato niya, gusto ko ito na ibaligya sa tag-iya ng maong sista, mao nga iya ng gida, arya ko nun pangita og bayir. Ay, basi iki mo palitan na ha? Ayaw ha? Daginoto na kaya itong kwarta baya. O dali ay, pangita po nung sa bayaran eh. Ito, may lakaw mga na ito. Pangita, makapalit po ko nung sa swertres. Nakaton na manigsugal manghura eh. Usahay mo adto santakan ug di ba sa tigbakayan. Kanara ba yung sugal ay, alkansihon ito pirmiana. Makadaaw nga ni ka, kausa, pildi kag kadaghan, pildi kag kalima. Brad! Oy, may kay ni anak ka.
Iuli ning sista dito oy. Ay pagsigig pondo ani dinis bay na unsa man ka? Basig gipangita na nas tag-iya ha? Ate, ako ning isoroy taon na lang para sa taon komisyon ko ba hinay pangayo taon ceiling pan, electric pan, ingon man. Ito, radyo, unsa pa na diha, cellphone. Kung doon na magani, ay hatag sa gamay kayong suhol, paita. Hibaw baya ka nga panahon ron lisod kay tanan. Lagi, paita lagi. Palitan ng cellphone man ako, gipayong ni gabi. Unsa man? Ay, hindi kayo cellphone na. Para magtagsa sa manoy ba? Lo, Kaya na. nindot ng cellphone na da. Pagilin ako kukutan. Dara, kani. Nindot Pila lagi. sa baligyan nas tag-iya dado? Pila? Mo ba? Imo sa magwa ang kapalit cellphone do. Baro, mantahan, unsa mga. Oo, oy. Wow, gini mo ito. Noon sa inyo na ba sa tungkuan? Yaan ang maong cellphone. Nga. Kasi Sa problema. mga nga ngita to nung yaan mo. Di sa na nimo. May problema, oy. Tuwar mo sa itong tumanang. Barato rin sa kayo bayad. Tabla rin magprinda ito tao pagkabayara taon. Ngita gani siya, tiya tao nga, nako nga, tiya prinaban. Ngita ato. Ako yung noon nga, tawang man na, prinda. Katawa. Di ko katawa kay maglisod ko. Ako lang katawa. Di kay katawa niya. Mao gini mo ino onsam ka. Tanoy. Ato sa tong itan tong Ah, ita. sige, pasok ta santa ko, paita si ganta ko, sige kapatay. Tungin sa daron. Oh, akong amigong batik kay Tigong. Di on. Alas mo pulinar man ang tawag nimo. Uda, ay, ngita mo ka ni sistas mo linar. Ade ko mo to, mahalin na kursis tao eh. Nahalin na to, pero walang na mo ihatag ang halin. Tuwa lagi no taon na stilan. Wa taon oy, nga nungod taon. Tuwa sa amo noy, gigamit pa taon sa akong asawa ako maguwang ganin nagkanta-kanta pa. Ano nga mo man itong ipundo dito ha? Inahanglan ko og kwarta, o dili ka makamao mo baligyan to ang bito. Aron ako itong ipasuro yung laing tao. Ay, ikaw, sige, kuha nito to, ang nang binaw ni Nilsson ay. Kuhaan ko ganito. O ikaw ba? O di kailaing, di kailaing, kay klaro, ang bitong 300 pesos nga mong gihuwaman. Ha? Nagamiton to na ako. Wali kwarta dire. Mo bitong ako na to tayo baligya para magka-commission ko. Kuhaon to na ako 300 nga akong ginansyaw niya. Inibaligyan ako atong sista ni mo. Unsa man ka Di mahimo. Ato na ko kwarta dito sa mo maguwang. O katong sista ko putong kwaon. Para mabaligya to na ko kay gamiton kay na ko kwarta. Suko ko laing tao pagbaligya to. Hala. Suko ani man pulinar. Suko, suko ni mo. Suko man Ha? pulinar. Suko Brr, magalito gwa. Bida suko pati pulatahon to pito pirgaba ta ding gaba ata. Bahala na to siya itanoy tong insay. Bina. Kada rin ba? Kamu na baligya na. Di ba kamu na lang palitan na akong sista. Nga di kuryente be. Ay may tunon kayo na akong kwarta taon. Na, apiki pa kaayo meron. Uy, manong pulinar. Mauna manong. Gawas pa. Doon na naman sa kuya sista din eh. Kuha na lang niyo eh. Wahag yung kwarta do dahil. Ang binalala ka nung sista be. Tuol ka kunali. Mupasuroy ka na. Ako na lang bangitag laing bayar. Di pundo manunan na din. Yung dado. Ay, maogid na diha gyud paita. Sagdi lang manong, ang importante nga naarang imong sista wa na mawa. Kadali ha kay ako sang kuha taas. Naluoy pa yapod ko nga naguna-huna ni Manong Polinar. Nagpaabot taon siya nga mahal ng iyang sista nga gidasa kong manghud. Apan iya rang gipundo sa bahay kay wa pa man siya kakita og tawo nga mupalit. Gikuha na ko ang sista aron ako na lang iuli niya. Apan nasyak na lang ko kay ako magipaninglan sa kwarta. Gihuwaman ko na siyang dado. Si dado nakahuwam ni mong kwarta o kami ang imong pabayron. Oo. Ay wa may mahalin ng sista gayang ida. Laing tao ang akong pasuroyon ani. O kuha na lang ako tong 300 pesos sa iyang giuwam. Unsa naman yung taon ni Manong? Nganong ni pahuwaman sa kag-300 nga buot man gay nimong ibalig yang imong mga butang aron ka makakwarta niya nagpahuwam na hinuong ka. Ay, nadako sa atik niya. Ngamuham siya na kong kwarta. Niya didakan ng kuno inikahalin sa sista. Oh, yung sista nga iyaham nagipundo din isbay. Ako na lang ay pabaligya og lain. Iulit na mong sista, pero dili mi mo bayad sa iyang nautang nimo ha. Siya mo ay nang huwam busa siya ang paningla.
Kilala ko naman ang tiguang nga si Manong Polinar. Mao nga ako na lang giingna ng akong bana nga bayra na lang ang 300 pesos nga nagamit sa akong isuon. Mao nga naglungot-lungot gyud ko nga naghunahuna sa akong manghod. Lami kay dabudabuhan o kasaba kun maulis bay. Ay, ano na kasabing may mo manghod? Gamay raman ng 300 pesos. Nga yung gihuwa man, kasabaan ba yun mo? Na makalagot pagod na hunaon gud. Mao pa ganip naglisod ta. Paita ni bayad ta sa cellphone, nakabayad sa tas iyang utang. Ay, relax lang lagi. 300 pesos ra may damage ato. Kaya ang 2,000 pesos ato magibayad sa cellphone. Oo nga. Ay na lang nakasabi. Ipali man nato ang cellphone. Bida gid eh. Basta kay pabayaran gid nako niyang 300 pesos. Doon na ko na siya commission gud. Bantay ka lang gid. Basta mo gawas ni. Ato na lang nako. Asa man ka? Pangitaon ako sa dado, nakasiguro ko nga 2 atos hatakan o di ba 2 atos tigbakayan. Huwag na gid ako makita sa dado. Uy, asa ka ha? Uy, Pina, si Dado eh. Anong... si dado, mo akong ipangita asa man, kita ka? Bakayan eh. Tuwa dito sa bakayan. Tarong ay asa tong itan tigbakayan. Sa ilang ikong ba? Asa? Tuwa sa ilang ikong. Buenos lang. Dado! Ay, malasabi ay, kinintos yung ipil din ako. Pre! Ha? Tama ka. Ha? Nangitan ako? O, kunungog na? Asa man? Kadungog karong taparuso di ka diharon. Sa suko mo kini ako, ano ka na siya? Suko man. Manang ikaw ko na, pildi na ko. Mauwi sa kadiyot, manangas kong pildi. Ilong lami. Undang sa lagi diha. Pauli ka diyo sa bahay. Sa tan-aw niya nga suko na gid ko ni barog ni undang sa sugal nga tungit ug dali kay misutoy pauli sa bay. Pag-abot sa bay, mura naman hinuog ako may gimaymayas kanahan. Dasan mo na, 300 pesos, singhagan mo tayo mo dito. Pinagpilak libo, imong gitapran ako. 300 mo di ay. Bayad ko ano, oy. Unsa mo ka, 300 pesos sa tao na, oy. Ay nalagdag kag sulti diha. Mura ka bayag na kamay-may. Ako mo'y nagpabadlong. Ambil 300 pesos, ambil na yun. Oh, lagi, dawa tao. Pinal pa na ako sa katos. Takom ng bakbal mo. Dawa tao, 300 pesos na. Dawa ka diyan na. Imo po yung gidawat ng usa ka gatos nga iyang gipuno. Iya man ang gusto. Dawaton. Lagutan lang naara pirmi sugalan ang naong wag gitrabaho. Kana din yung pagpangayo niya mga electric fan, cellphone, sa panadya, trabaho man na. Mingaw lang. Walang kayo na paayo. Doon na magpaayo na niya good, usahay, pero adto lagi pa dong sugalan laging kwarta. Aw, man, ganay na nga yung na kaysa mag-suyop na siya. Kana noon Nelson, kung mo apel siya ana, luoy na gid kay siya. Kay kung madapan siya mapriso, waag yoy, maguwang niya nga moduaw niya sa prisuhan, bahala na. Kining day, di ba may kaluham na dado? Oo, bitaw doon na, Tuas Manila. Gidas among uyuan nga maguwang ni Tiya Daling. Minyo na pod ko no. Ay, pisaya pod nga babae ang naasawa. Kadto tingali niyang kaluha day no? Butan siguro to. Aw, uy, buutan kay Tus Dudo. Maayo tong trabaho dito ko no. Pero high blood lang kay gusto man mo ka og baboy. Oy, madam! Ilis mo, dress to kill, ha? Asa mo? Maayo kay wa pa day ka mulakaw. Bantayin ning bahay kay mo adto mis downtown ha. Ayaw gyud biyahe dinhi samtang wa pa mi ha. Way problema man lang. Oh, sige dong. Ani na bantay lang sa din kay manlaka may ha. Bantay bitaw ilik Adto abot na, mi. mo wa ka ha. Mingawa pa ngayon mga appliances o ilang may kay sugal o sa iwawat. Inom tag tubig sa galon ni permulian. Ay, paita mingawa bayo eh. Pundol lang ko din bahala na. Dado! Oh, Dado! tinggo kurtiya, porbida. Boy, ngita ni sa cellphone. Bangkong na ni ron, unsa kay buhato na ko ani. Unsa man! Dado! Oy, naibaw kong nakadya sa sud sa inyong bay. Kay nagkasugat me ni manang ni mo bina.
og manoy nimo Nelson dito sa kuan karsada. Lagi, dala ko na rin, oy. Dali, kay, ablihan di ka. Dali, sa kaya na rin ka. Dali. Ano man to, Tiyaro? Murag suko man to kayo? Bitaw da. Wala lang to na ako mapangutana ako sa iyang tuyo kay nakapara naman tag-taxi, nakasakay madayon ta. Hanaw na ko naman, murag suko ito kayo sa dado. Ano mga? Ay, ambot lang nga no, may bawaan niya na to, ini ko yung tusbay. Unsa? Ha, nabaligyan nimo og 2,000 ang cellphone? O, siya. May laging kwarta taon. Ang kapalit taon, mga 2,000 na taon. Magtugot ako 2,000, okay na. Hanggaw ka magdudaing dako, oy. 3,000 pesos ang akong giingon nimong akong dawaton salin. Unya, 2,000 ray imong baligya. Iya, sa dari bida. Walang siya kwarta lagi. Mo ako lagi tugot 2,000. Kaanimal gid kaayo ka, oy. Kisa may imong gibaligyan. Kisa kay akong iuli ang 2,000. Ha? Imo yung balik yung kwarta? Oh, bibi ambi. Ambi ang 2,000 pesos. Kay akong iuli sa nakapalit. Kay 3,000 pesos ang baligya ato. Gingan pagani ka nga. Palabwe sa 3,000 ang akong baligya aron doon na kay imo. Unya 2,000 ray imong dawaton buanga ka. Ambing 2,000 be. Dali, Kuhaan dali. mo cha, kuhaan mo cha. Ang ako ba nga, kuhangan mo tayo ng kwarta. Kanang mo itong Oh. dawat ako 2,000. Unya, sa klibo lang na cha. Pildi tong its. Unsa? Animal ka mangitaon dadoy, dadoy. Makulatahan ta magyud ka na ba? Makulatahan ta gyud ka. Ingon man sa akong bana. Kay nagkinahanglan yun merong 3,000 pesos para ibayad sa kuan kurente. Kuhaan na cha, oy. Bida sa, libo kapil lang lagi na. Ay, di ko mo dawat anang kuang na. Pabuton ko ang imong kuang, ang imong agwang. Ha? Siya akong patapron, ana. Aron ang 2,000 pesos mabalik o katong nakapalit sa cellphone. Iuli na ko katong kwarta nga 2,000 pesos. Sige, uli islas man lang siya. Si Banar naman yung kapalit ako. Cellphone mo 2,000. Unsa? Oo, siya rin palit. Sila nakapalit sa 2,000 pesos nga imong sa akong cellphone. Oo. O sige, tawagan ko sa cellphone si Tiyo nimo ingon man si Bina. Igo na ning ukay-ukay nga napalit ta dong oy. Suroy-suroy lang sa ding ato, sagol suroy-suroy. Bitaw, kapos ang pundos bayo, oy. Maog yun. May trabaho ron. Mao nga, suro-suro ka pandag sa syudad, kay... Uy, ako cellphone, kadiyot sa kisa may nanawag eh. Ha? O, tanaw ko na bisa na nanawag ya. Si Tia Daling man eh. Hello, Tia Daling. Hello. Day, Oh, kanang 3,000 pesos taon ang baligya sa akong cellphone. Oy, dili taon 2,000 pesos. ha? Akong cellphone ba, kanang inyong napalit og 2,000 pesos. Kanang inyong napalit ni Dado. Uy, ikaw rin nag-iya ning cellphone nga among napalit na 2,000 pesos. Haskang kurata noon ako sa gisulti ni Tia Daling. Mao day nga suko kaayo ni nga nangita kang dado kay 2,000 pesos di ay wa niya gitug-an namo. Animal ka ha? Animal ka. Animal ka. Animal Ay, kayoy! Ang galang kayoy! Kabuot mo. Ay, gusto na tao na. Ay, gusto na, oy, Bina. Ha? Gusto na. Gusto na, Bina. Gusto na rin, gusto na rin. Wala tayo mahimo. Saan kuha mo yung kwarta? Sabot-sabuto na lang rin na to. Ambot di mo. Kana imo pagkasugaron mo ginaka-ingon ini tanan. Mura yung kwarta ng kwarta. Inyo tao, itapla taon. Ay, mong kabala ka. Ngita ko kwarta. Ipunuan ang kwarta. Tiyan daling. Diyan mo, ngita mo. Balik dire Salbayes! Wa pa tama human! Salbayes, balik dire! Ay, ano, gusto na lagi, oy. Ay, paita ni mo, Dado, oy. Ay, paito kay ka. Ay, Ambi ng libo kapin tiya, og na imong cellphone o, dawatan ni imong cellphone tiya. Nag-inuliay mi oy kay kapoy kaayo. Unya, alit doon na niabot sa bahay nga nagpahibaw nga gidakop kuno sa mga tanod ang akong manghod kay ni saka sa bahay sa amo rasad nga paryente kay nangawat. Ha? bida kini ka, Bina, oy. Kung dili pa lang ka, manag-agaw ay, ako yun ang ikihas, Dado. Kay kuwang na ang kwarta nga iyang nauli. Pila may kuwang sa kwarta ha, gaw mayet pila. Ay, usa ka libo rin good kapin. Doon ako nun siya utang nga bayranan. Mao nga napugol siya sa kasabay aron mangawat. La pasayloan lang taon ng akong manghod gaw. Uy, maluoy taong ka, pasayloan talas dado.
Nagpasalamat na lang sad ko kay ang amo ra sag ig-agaw ang bisaka sa akong manghud ug iyang gikawatan. Human sa nahitabo, milaya si Dado kay nauwaw sa iyang nahimo nga sa. Nabalaka sa kuron kung asa na siya. Angay ko ba siyang pangitaon ug dadon pagbalik sa amo? Bikuno biun sa man og kamo ang pasultihon. Vina. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito pero kadlawa. Atong sender, si Vina. Vina. Oo, kung ano niya Ate Pres God, ang iya habang manghod ba, bugoy, sugarol niya. Mao na bisa unsay pamaagi Ate Pres, nga magkakwarta siya. Nya di kausa nga ang iyang tiya, gipabaligya sa cellphone. Unya, 3,000 dawaton siyang tiya. Saon nga 2,000 naman yung baligya, gikuhaan pag yung taon niya, kay gisugal niya. Mao tong niyan na iyang tiya, kay kuhaan lang cellphone. Kay gusto niya nga 3,000 yun. Ako naman sa gibaguang akong gibaligyaan. Si Manang Vina naman sad. Sa kuha dito. Giatong Vina. Sus, tawagan nila si Vina Ate Pres. Mauna, mauna istorya. Ay gikuha sa iyaan ang cellphone. Unyawa mauli ang kwarta. Gibunog siya Vina. Murabag ka lang gikulata. O dili. Murag hapak lang ko ang lawas. Umayog. Hapak-hapak. Ito nidagan siya. Sa ako nataplan. Di ba sa nimo? Sukol taon iyang mangod. Gisdado Ate Pres. Mayo gani Goliath kun kay irang igsoon yan baligyan, no? Di sa siya masukol, pero nakapal lang Ate Pres, di saka siya, balay siya igagaw, nunguha siya kwarta. Hala, no? Para ibayan niya, di Vina, Di Vina. yung tiya daling niya. Mao na yung problema. Saan mo na Kasi ganito yung bisyo, Gulyatong itsara. O sa yung bisyo? Tong sabong, ano ba, siya kung saan ba, pero dili siya dikadikaon, ano siya mag-drugs. Sugal ra. Suga lang yun iyabam. Sugaro lang. Ang say atong mabasa niya, Bambe. Usahay ko no, kung dili kita kabadlong sa ato ang mga kaparintihan o ato mga kahiglaan o bisan atong silingan, bisan ordinaryo nga igsoon, o dili kita kabadlong, ilibinag yun og close sa atong pamilya, doon na kuno tay tulubagon unya dito sa laing kalibutan. Babang. Tempa, bam. Ako, doon na ko'y kuan ka ni ato, apo nga, sa gamay pa. Pertig yung sukula. Ug dili mo hilom bisag unsaon ni mo bunal. Wa gyud di gyud. Muna ikaw. Sukol gyud kay ma'am. O kami nalay ni kuan di surrender. Adjust. Kami nalay ni hulong kay murag di man gyud. Karon ni dako na. Karon ni dako nawa na man gyud siya kay dako na mo litaw na di naman bunalan ana. Pero asa gamay pa siya ana. Grabe gyud kaayo ka ambot lang. Muna makaingon ko nya unsa may tulubagon dito sa ang gidikanan ana. Nga naara mo gyud sa bata gitingaling. Nabi daw. Grabe good. Kana depende na sa sitwasyon pero kung kanang dagko ba nga badlungo na to nga dagko na nya dito ka badlong pa na magpabuyag kay nag-drugs or nang hilabot kanang dili bitaw ta makatulid Uy, nila. naabiyay pa. Sorry, naabiyay gyud tawo nga dili gyud ta makabadlong. Di gyud. Magtuman gyud sa iyang gusto. Tinaw na Ate Pres. Di gyud nato na makuan ang uban. Kita di sa dana na bang. Di ato lang pareha nang uban. Tigili, habis tigili. Laing Sad anak, kana dito ka badlok. Saan ko ito? Sagdi na sila eh. Ito mahimo, anak. Ano ba? Magbukot ka. Tanawa, ako lang, ako. Sampol. Sampo lang, ako, anak. Ah, Isang usawan ako badlong, ka. Isang usawan ako badlong. isa ba siya? Making. Miki. Gihinay pa. Nga di ba dungan? Di ko tao badlongan sa man. Mutuon ako, diha sa ato. Pero di ato sa gawas, di ipatuo. Lisod kayo. Isog yung making sa. Makuan jud. Ayan ako. Kisengan? Bagsik, making ba? Ayo gihinay. Ay hungon. Doon lang example ana-alan. Asa Kanang man? parte na bitaw og sa kaminyoon, og dili ngo na parte ng pagpanghilabot, no? Pagpanghilabot man niya ha. Doon lang nga parte sa kaminyoon, parte sa relihiyon. Na yung sa bitaw anak kay ang ako man kung isuon ang iyang duha ka anak na minyo og lain-laing relihiyon. Diba? Dili katoliko. Ah. Una nga gibadlong nya mao may ila mo to nga niingon ang amigo niya nga pare nga kanang nabadlong naman nimo nya nagpadayon man sila wala na kay tulobagon. Oh, anak. Kay nagbadlong naman ka na dugan na tong paambit. Yes. Isaías 66 O nya. versikulo 15 nga res 16. Karon. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo da ang iya mga karwahe nga sama sa alimpulos. Verse 16. Kaya ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo o sa iyang espada, ug daghan unya ang iyang mapatay. Kani, ug maghisgot diri na dapit sa katapusan. Kung ari na sa dili man ta mo pilit mo Revelation. aning kalibutanan, no? Wala nga, kahadlukan mo din ang pag-abot niya ng mga panahon na kay maggamit mo na itong Ginoo og espada kanto bitong gingon kanang bitong gingon nga angel of death. Malibas nung ino. Ay, bilungan siya. Yan na pa. Hello.
Ikaw gili ba patukay tiguang na Ay, ta. binuang niya ka. Ay, binuang. Dili ambot pasabot man. Ano mo, ni Ambot Sige, pasabot mo ko na. Di man pasabot ali bang maabot ang Ginoo sakay siyang karwahe, sakay sa kalayo o matipatalo pinakit sa espada. Ambot pasabot ang gulat ug ako'y pahubaron. Dili gyud ing espada nga katong espada nga puthaw. Kanabang inig kastigo sa Ginoo ang usa ka building na unload kay naglinog, ang usa ka barko na eroplano na murag ingon ana ba nga mga silo. Masakit pa na sa espada. Sikip bitaw nga ikaw yun ang Patay diretso, na may espada. Di na marigwas Ginoo. Nga may espada usahay nga kanang nga may espada usahay nga kanang na ang dili mahin na yulog ibot kay dili din niya patyon kay mura siya bisan tao lain po tong naibot kanyang buntag pero bata Kato yato ni. Oy. Pol, paano lang ba di apon? delete oh pero bata kanang imuhang pag pag ni son ay son siyang asawa mango siyang asawa mango sa bana kanang Mangon sa sawa niya. murag na ipang tanah diha niya gulat sa kuno unsa man papulion na lang ako sa bukin na diha sa katapusan. Mabila. Paulion na yung pantalon unsa man paulion ako sa amua unsa pangitaon niya kinilayas ang pangitaon. Pangitaon o papulion unsa to yung pangutana diha sa dapit sa kuan to. Isimbat pang siya ba niya iyang balik ang iyang pangutana angay bala kong pangitaon niya dadog balik to sa among bukid. Pananglitan o makitaan. Papulian na lang na sa probinsya or sa bukid pero wala na mo hunaw-hunaw kay wa man gani imong problema nga bisag wa po kay wa man mo'y anak o man gani imong problema sa inyong pamilya niya kani imong mangudako naman na mabuhi naman ang siyang-siya na Bitaw. oh Hala. pero ko na labad inyong Mauna. basta nagibot sa espada Sinaw. undi kita Ay. Sala ba boy? lain makulat kita di man sinaw Unsa man? luspad salamat maganda ka ting tuluman no Doon ako ang puzzle, Dihan.